Well, ang ako lang ikatubag ana ang kaning nga Better Cebu is a response tungod kay way programa ang kasabtangan nga gobernador. That's why nga di ko kaingon nga atong makumparar kay wa man gyud kay ikakumparar. We can compare it sa panahon ni Vice Gov kay in fact most of these programs gisugdan sa time ni Vice Gov when he was governor niya ipagputol karon. So batay ikakumparar. Thank you. Sa South. Naghago-hago yun. Kaya mao na, para itong usang adlaw, dito mis argaw, tibok adlaw. Nagsugod mi, nibiya mi dinhi, alas 6 sa buntag, nakapaniud to mi, alas 2. Basta, taas yung gayang adlaw. Pero si Vice Gov, nangampanya lang gihapon, pero dili para sa iya. Nangampanya siya para nako. Sa giingon na ni Vice Gov, pag-file na mo, wak pa mi mo file, nahibaw nami na maglain-lain ang among partido. Nagpahibaw ko ni Vice Gov na PPP ang akong partido, nagpahibaw sa Vice Gov nako na liberal ang iyang partido. Pero kami, i-decide lang gihapon mi nga magpuyog mi. Tungod kay nagkahiusa mi sa usa ka kalihukan nga gitawag nato a Better Cebu. Ang kaning a Better Cebu to sum it up, primero pasabot ani a better provincial healthcare system. Kana nabalik-balik na magyud ni nato nga unsa nga kinahanglan gyud nga mabalik to ang pagpalambo sa atong mga provincial and district hospitals sama sa panahon ni Vice Gov Junjun. Balikon to nato mga espesyalista na doktor, kumplito sa ekwipo, kumplito sa medisina, ug pinaka-importante libre. Na libre yun. Kay daghan yung kaming masugatan ni Vice Gov nga moingon namo nga napurdoy sila tungod kay namaligya sila og yuta og hayop ug unsa pa ilang ibaligya para lang mubayad sa ilang kaliwat pamilya nga hospital. Para namong Vice Gov Junjun na ata sa pinakadato na probinsya sa tibuok nasod. Way rason nganong ingon ana ta. Ikaduha, better people-centered programs. Para namo ni Vice Gov Junjun, ang mga programa karon sa Kapitolyo wa utubag sa gikinahanglan sa kadaghanan. Karon panahon na sa pagbangon human aning pandemya. Pero daghan sa atong mga kaigsuonan kung may suporta gikan sa gobyerno paglisod ug bangon. So mauna nga a Better Cebu means better people-centered programs. Sunod, better infrastructure projects. Usa ka rason nga nung kadaghanan naaron din mga transport groups. O ako sang nahimamat atong pila na kabuwan nga ning agi. Kay para namong Vice Gov Junjun, usani ka infrastruktura sa atong lalawigan na kinahanglan palambuon. Kaning atong public transport. Kay more than 60% sa atong mga kaigsuonan naggamit og public transport. Dili private ang sakyanan. Kaya kadaghanan sa atong mga public transport groups, ilabi na ang kining mga gagmay, magkinahanglan yun og suporta aron makamodernize ang atong mga public transport operators. Sunod, better economic opportunities. Ang amog yung nakita ni Vice Gov, karon samot pa nga naagihag ta og ulit. Daghan gyud sa atong mga kooperatiba, atong mga gagmay nga negosyo nga nagkinahanglan gyud og suporta aron makabangon. Daghan sa gid among nakita
nga bisan patuod sa duha ka tuig nga pandemya, daghan gyud sa atong mga kooperatiba, sa atong mga kalungsuran nga maoy naghatag og panginabuhi, may naghatag og trabaho dito sa probinsya, sa atong kalungsuran. Ang among nakita ni Vice Gov, unsa lang kaha ang ila pang mabuhat kung suportaan yun nato og tarong. Ug katapusan, better governance. Ang pasabot na mo aning better governance, usa ka provincial government na hibaw maminaw sa katawan. Nga dili lang kausa. Mauna nga pirmiro ato tong ibalik ang katong Provincial Youth Commission aron na agyoy tingog ang mga kabatan-unan sa Kapitolyo. Ikaduha, atong buhaton ang katong Provincial Transport Council aron ang atong mga transport operators na agyoy permanente nga tingog diha sa Kapitolyo. Ikatulo, itukod nato ang Human Settlement Office diha sa Kapitolyo aron ang kaning nagkadako na informal settlement nga mga problema dinhi sa lalawigan mahatagan gyud nato og sakto nga solusyon. Ang kaning informal settlement nga issue dili lang dinhi ibaw ta nga baga gyud dinhi sa atong pareho sa Mandawi, Talisay. Pero dito mi ni Vice Gov gahapon sa Medellin, dito mi usa ka Yolanda Village. Unom na sila katuig nga balhin dito. Pero sa unom katuig nga diha sila, wa gyapon sila tubig. So ang kaning human settlement nga issue, dili lang dinhi sa ato na urban. Naagyod gyapon, ilabi na sa mga lugar nga naay mga reclamation, nga naay atong mga mananagat, mga mag-uuma, nga kining na-dislocated. So mauna nga importante kaayo ang usa ka human settlement office aron nga ang pagbangon, ang paglambo sa atong probinsya wa kay mahabilin. Nga kinahanglan mulambo gyud ang matag pamilyang sukuanon. Mao gyud na ang panglantaw na mo ni Vice Gov Junjun. Mao nang bisan patuod nga naglain-lain mi partido, nagkuyog mi tungod aning kalihukan nga for a better Cebu. So nang hinaot ko nga inyo na lang sa gyud kong ipakapit. No, hibaw magyug ko nga all out mo ni VP Lenny. Hibaw sa ko nga all out sa mo para ni Vice Gov Junjun. Vice Gov Junjun siguro na mo balik sa Kapitolyo. Pero ipakapin na lang sa kuninyo aron na ay kaabag si Vice Gov Junjun. Kaya kung si Vice Gov Junjun ra ang mubalik, masiguro gyud ta nga way mausap. Kaya di man sila pareho panglagtaw sa atong kasamtangan ng gobernador. Pero kami ni Vice Gov Junjun nagkasabot na mi kung unsay among buhaton. Katong mga programa ubos sa Better Cebu Movement, mauna ni ang among plataporma, mauna ni ang mga programa na among buhaton. Murag nilapas na ko sa akong 5 minutos. So, daghan yung kayong salamat sa inyong pag-ani, sa inyong pagpaminaw o pagdawat na ko sa inyong movement. Daghan kayong salamat. Lumalapit din sa Lenny East Junjun. Salamat kayo ni inyong grupo sa pagkatinuod. Dako yung kaming dako kayo ni mabuhat yun para kanamo, para ni Ace especially muna nga ako nakita some of you here I know, some karupati alimin si Jaime, Jaime, si Rafi Bailosis ni text na ako niyate kay isa yung kandidato sa senador si ano? Yeah, si sa kabayan, sa bayan wa pa na ako ako tawag ito balik. Di ba sa Manila?
I think you're familiar with Rafi Bailosis. He's usually sa kining the movement po. Thank you kayo yun. Nalipay kay ko ng inyong pagbugna, inyong ipuha. Abi ninyo sa probinsya. Sige naman bituyok ni Ace. And nakakita yun nako yun po, no? Sa labi na yun itong mga kaigsunan nato. Makakita niya, makadungog niya, attractive din sila ni Ace, no? Kaya yun, no, si Ace Magod, may mga yung kaitao yun, no? In fact, muna kinabugatang rason yun para ka na why I decided to run again for Vice Governor. Quite frankly, di naman tayo ko mo papili na kay makadesisyon ko to go back to private life, back to my law practice, and establish a detective agency. Pero nakasad po ko sa akong asawa, kaya kami good ni Ace, membro mo may ining baha na labot ko nakanog ng baha, kami bana, handong asawa. Wala nga mo, ako siya, Presidente Nanaw, ako yung Presidente sa Amos Argao. So mo ka na, but what really convinced me to run again is because of him. Ang iyang pagkatao yun. I mean, we've had so many conversations before we decided to run together. Even before he decided to run for governor, he was all over the province. At po siya, he was on a listening tour. Nanginro, naminaw siya, nangusulta siya sa mga nagkalalay sektor ni Ato. Araw yan, isuta yun niya sa mga issues kung may kalabutan sa mga sektor sa atong probinsya. Daghan kaayo mga visual folk, mga farmers, mga women, senior citizens, the youth, LGBTQ, ug uban pa mga sektor. O gani, tuon ni Ana, tuon siya consultation, and when he finally decided to run for governor, nagkasabot mi na kami magpapares. But from the very start, I told the Ace yun nga, maabot nga yung punto lo nga, by the way, we call each other lolo kay si bago na po na nga po si Ace, ako po bago na po ko na nga po muna lolo Jaime. I told him yun nga, in the event, katong time wala pa mo decide si Lenny atong kamudagan pagka-presidente. So I told him, in the event si Lenny mudagan, ari ko mag-Lenny ko, mag-Lenny ko. Maupod siya, wala pa po to siya kay he PPP man ang gilala ni partido ni Ace. So ang iya was si Sara, Higla Sara. But si Sara slid down to Vice President. So wala pa po sila, ang iyang group, yung party, wala pa po posisyon kabahin sa presidential candidate na suportahan. Si Lenny yun yung suportahan for Vice President. So we agreed. We had a gentleman's agreement to respect each other's choice. Muna among manyan sabong pagsabong ni Ace. Notong katong ideklara na sila ni mo mapili, presidente, niya si si Mayor Sara pagka-Vice President, maklaro ng among gisabutan. So mo ka na, mo na ang sitwasyon namo karon. But sa among duha, wala rin may problema ka lang magpagpupunto namin mga sorties sa nagkalain lugar ng sa amo ato, sayo na yun kayo. Kaya pagsugod yun, nagkasabot na yun ni Ace kung sa'y among angay buhaton rin sa atong lalawigan. He has programs na gusto niya puhon kung palitaluya sa Ginoo o agis niya mga susuporta po iyang buhaton. If we really want a better Cebu, karon kami sa Trasco, we cannot use our funds, kabalo man taana, mga kooperatiba, but we are pulling sa mga kauban to be able to raise, kay kabalo man ta kampanya is napoy gasto ba? Voluntary surplus na additional gasto. And we are talking to our members directly. Dili lang sa mga leaders. This is the first time that we're doing this. Before, we throw support, but basically, more on inana lang ba? Storya lang. But this time, we're campaigning hard. In fact, we are creating
a speakers bureau. So, among tawag, for us to be able to multiply, hopefully we will be able to activate them ining sulod sa local campaign period. Kay dili man na mo maapas nga kami lang or ako lang for the part of Citrasco that will be campaigning on the ground. So we're